Rapolo, Amihanan, fourth battle of the night, yo! Maglagos! Big shoutouts Azul to Sulbuwa sa venue ni Pusikon, dahil salamat. Shoutouts sa DJ ngayon, DJ EZQ. EZQ! Yes, ulit. Dedicated para ni Jizo. Sa akong wala, gikan buhaya lapu-lapu. Make some noise for Boards! Sobra kadaot aning amaw. Mura na kag-chopsticks nga naglakaw. Ingani ang resulta, basta kinaon puro sabaw. Sobra nga nakaka-addict, hasta pagtulon di nakakibaw. Shoutout sa Pandaig, Dexter, Minsi nga nasa Arizona. Ni Loon nga nagpa-shoutout og ni Loco. Shoutout ni Mike. Bayon. Silagin ko to. Sauto! Gikan! Liluan! Konsolasyon. Konsolasyon, Liluan! Make some noise for Loco! Naglagot ko ni mo nga nalipay, naglagot ko ni mo kay mura kag giatay, nalipay ko kay naa na sa kuy mapatay. Importante na ko madaugan, basta nala ko'y madaug-daog, mura na ko ug-daugan. Loco from Liloan, Mexico. Shout out Jugan. Yes. Shout out Organic Lifestyle, happy anniversary. Yeah, bra. Shoutouts Home Stato, shoutouts Organic Lifestyle. Anak ko itos. Daw si Boards, apili niya una si Loco. Yo, enjoy na ta. Nato lang yung battle. First, round 1. Loco, let's go. Yeah. Una sa tanan. Kamu na ingon. Una sa tanan. Dola sa Rocks! Motherfucker. Uy, Boards, dama lagi ka. Unsa man ganahan kag tambag o sumbag. What the fuck? So, Boss Dan Leo, mo ni mong ipatrabaho. Usilon na ka lang kuni karon. Pero joke na to, pero imo kong palaguton basig na ay mabalita nga gipatay diri sa Rapolo. Pero dili lang ko kay di ko ganahan nga masuko si Tata o si Jan Leo. Nya mo ingon ka nga sip-sip ko. Aw, basing magdugo ng simod nimo. Listen everybody. Yeah. Kay kaniya akong mga linya, wala ni unod. Kay kaniya akong mga linya, wala ni unod, puros di bukog. Kani nga bukog, aw natugdi ka mo ti urok, guman ako duslak sa muliog. Ma'am George. Ma'am Boards. Naglagot ko ni mo nga nalipay. Naglagot ko ni mo nga nalipay, naglagot ko ni mo kay mura kag giatay, nalipay ko kay naa na sa kuy mapatay. Dili importante na kung kadaugan, basta nala ko'y madaug-daog, mura na ko og daugan. Bra. Sa dinudanay lang, wala kayo ko kapangandam kay daghan ako problema, daghan ako gipangbuhat, mura na ko og mabughat.
Hapit na ang Pasko! Ganahan ka gift? Ganahan ka gift? Abliya akong brief! Yo, check! George! Okay, Lords! Let's go, George! Yo! Boss! Mo ganing ano ko, boss? Mo na. Kung mao ni di ni mao. Gago makaikyas raman ni nako kung di ni mao. Bang! Bra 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 bra. Ikaw ang pinakalisod, suwatan. Liman kawa pa kay istorya ng atawan na tanan. Mao di magsilbi akong bars og multi aning kanahan. Mas maayo pa siguro kung ako nalaning sabayan, game. Hoy, kalibag po ko. Mura magag vampira nga nahot na og dugo. Arangan man kag naong basta magduko. Karaganing lami sagpaon bisag wa ko masuko. Sa sobra kadaot aning amaw. Mura na kag chopsticks nga naglakaw. Ingani ang resulta basta kinaon puro sabaw. Sobraan nakakaadik hasta pagtulon di nakakibaw. Kung agdahon ninyong kaon matik, yang tubag busog pa daw. Bra. Ingon ko katong loko nga sipat. Dili, loko nga sipa. Kay kung naay isang kahig isang tuka, siya isang bahig walay duka. Di ba bawal mag-joke sa bagong mata? Yeah. Kaya di man ka matog, so pwede ra ka. Di man ka matog, so pwede ra ka. Kawa, unsa na to? Di man ka matog, so pwede ra ka. Adi kay kag naong gyataya ka. Ato next na ko eh. So di man ka matog, so pwede ra ka. Awa lagi daan pa ko. Inig hawa ni Duterte mamalik na mo. Di ka inosente. Matik na bro. Kay yung ani sad to si Aklas 10 years ago. Gago layo ra kag maabtan. Kung di ka mo biyag panulis. Asit man daw ka sa PDEA. PDEA ba? Pasil Dolho, Ermita Alopes. Nakasudra man daw ka sa Rapolo kasi Aris mong bakir. Parehas man daw mong duha. Adik nga rapper. Maong di nami mada sa imong ngisi, brother. Mura magprodukto sa Uwishi kay parehas mo cracker. Maong lisod na ni pakgangon ng mga kanahan. Mas dali pa siguro kung mag-adik na lang tanan. Maong mintras wa panigipatol, ako naning patulan. Kaning gusto nga mo sample, maunuoy na sampulan. Kay kung istoryahan pinahong, dili sa kumagkulang, kamao mangganit tinaro nga samot na sa binuang. Time, loko! Ako kay Cracker. Siya ka na diyang fish cracker. Bra, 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 bra! What the fuck, man? Oh! Round 2, game. Round 2, game. Di na ko kinahanglan mo ribat, kaya ako ang kontra libat.
Kaning murag na ang maestro. Kaning na ang murag maestro. Mura pa manigwa maayo. Ako fuck. Kaning na ang maestro, mura pa manigwa maayo. Walay motor shop sa inyo nagpa-overhaul unta ka dito. Nya shaman magunin ning kunto. Shaman kay ba mo anong shaman? Sara may uto-uto. Sa tayo naman, what do you do? Ano? What you gonna do? What the fuck? What you gonna do? Muli pa kasi nyo na pagtuunog mayo mo, taas pa yung mong grado. Bars. Dili to bars. Niya akong lain ba yato na mo kuno kayo uyab niya ikaw rin nakabalo. Klaro kayo, way klaro. Ako wasa pang hinambog. Ako one chicks, murag sanina, taga-adlaw mag-ilis. Taga-adlaw mag-ilis. Wala kay bawa ka nga ano. Kay way gahi nga inday sa tulid nga hinapay. Kaninga batol, mura si Mr. Lefty og Pisti. Gran mo pina Mr. Lefty dili. Dali ni mabali, dali ni mawangi, dali ni mo dili, dali ni mo pasi, bisag walay klase, dili ni magsilbi patyon na lang kahapon ni. Motherfucker! Not the worst. So nibatin na ka para mag-5. Yawa. So nibatin na ka para magpa-impress sa imong chicks. Nibatin na masag ko para i-flex ang akong kicks. Maura to, kuwang raman tubay. Daghan ra kag tato pero nakay gamay. Uy gago, formatono naman ka. Ipatimbang na lang ni boss kung di na mada. Itanaw ra ko do. Murag ni hang naman ni. Basin mo gana pa ni ground 3 ba? I-restart sa ni B. Di ba ganahan ka mong Ginoo? Kawira ko nimo boss. So ikaw mong ginahanglan para makusgan. Unsa ka extra juice? Unsa ka extra juice? Dili ka Ginoo porkit landlord ka, drug lord ka. Ya daghan na kay mo kapil mo to mga landlord bra. Ya. Wa kay angay maginoo. Kay mura kag yawa kumusing ka. Ya kung ikaw sa nang Ginoo, wala na yung simba. Kay tanawar ako di mong dagway oh. Astig kaayo gaw. Mura magagtato nga gitubuan og tao. Unsay feeling nga goods kay ka pero bad kay kag naong. Gago di ka murag rapper, murag imbalmer tan-aon. Ingon ani ka maot ang sinugdanan sa gubot. Mo ni resulta basta mag-iyot bisag galain ang buot. Final form na or mo evolve pa ka? Tanan daw kawat sa lasyon, involved ka bra. Niingon pa kay buang. Nga di daw siya muhunong og buhat og dautan anto di niya masudla ng tanang prisuhan. Kuyawa, jail hopping ang tirada. Kuyawa, jail hopping ang tirada. Sunod mag-tripping ka ba? Kuyuga si tata. Tattoo artist di ka ba eh? So talented di ay ka ba eh? Balita na ko last mong client nireklamo sa barangay.
Kay liman ka gipabuhat siya law og meaning nga design. Gibayaran pag 10k ang giatay. Kay ba mo siyang gibuhat? Gitatuan niya tabay. Law og meaning. Tabay. Laong gyud ay. Oh, ingon na, di ba? Ingon na siya ka-wise. Ingon na ni sab ko makigstorya og kuto. Dapat puro lies. Kuto. Lies. O di ba nice? Wala ra mauro to guys. Nako nakalimutan da. Maong kalimti na lang sad nga nakay tsansa makadaog. Bisan pag imong isagad, makakaon ra kag abog. Ayaw palabig pasagad. Basin kaani kag dapog. Makaapas raman ka brad kung muagi kag lahog. Lasan loko. Di ko muagi lahog at ko sa yala. Masay mingon, Jill Hopping. Inana ko mo trabaho ba't bisan asa nga presinto akong sudlan. Kasabot ka? Wa, ayaw na lang sakta. Yo, check. Masay mingon, kami gaiyot niya ikaw gahinuktok. Tanaw na lang kadong. Play. Yo, check. Round 3 game. Hinay lang nga repa. Fuck. Hinay lang nga repa, di kailangan magdali. Overload na ko nga eksena, pasanggitag kadali. Fuck. Kalma nga tikang, di kailangan magdali. Mga suya na buwang sa kung taste kay lahi. What the fuck? What? Akong taste kay lahi. Sige ali para imong mahimamat. Ordinaryo nga tao andam. Ordinaryo nga tao pero pwedeng makigbanat. Di ba tiun og kuyaw sa karelax akong amat. Fuck. Lahi ni mo bounce do di ni pahamak. Sick like making havoc. Fuck off. Kanina lang. Sala. Yo check. Pasalamat ko ni Odo kay gitagaan ko niyag pangkatulo, at least anis ko. Yo. Bitaw ako mari para mangita og bikil. Gusto lang unta ko mo chill ka nang murag na sa heaven, kalupad-lupat, mura og chicken. Yes. That's on boards. Bumbalabak. Yo. Ang pagbattle aning loko, siguro trip lang. Sunod bago makasuod sa Rapolo, dapat na ay neuro exam. Kaya unsa may rason nga deserve ko aning piste. Nya nakatsuy pa jud diha, undercard na mo si Lefty. Ingon ana nakakakusog para ani nga treatment nga mistil gani mabusog, wala pa ka-experience. O kaya ayo nga scout Leo. Pataka ra magpanguha. Unsa may potential aning loko? Manghulga. So may potential na ni loko, manghulga. Rapper dahil ning tindero ginabot sa gawas. Basi nagtuog, sumpay ra ni. Ang masulti ra jud nako aning ungas. Bombay paki. Kay ba mo sa tinuod nga ni loko? Siya si Ezra Pisalbon. Tarong paning buang ni atong unang panahon. Mao nagwande sad ko kung unsa ni siya sa una. Nagsugod naman daw ni tanan katong na-overdose siya sa bakuna. Mao siguro to hinungdan nga yang utok na tarog. Kaya ang booster nga naturok,
katong pang manok. Mong, oh, good. Sayang kayo naunga og di ka patay. Pwede na ni itari kung naitigbakay. Ganahan mo makita sa iyang innocent look. Katong iyang lawas, dili pa pang Saint Luke. Men, alime, tiara. Tang ina ka. Patay ka lang. Bro, awan mo, bro. Awan mo, bro. Ay, saha, di pa na mao. Apay, sunod. Bro. Awan. Ay, saha. Apay, katulo. Awan, bro. Oh, tanawa ko no. Adaw. Oh. Tapaw. Di balik dara kaniya to groundan be. Di pa yun. Mao ni si Loko. Katong di pa siya loko. Tanawang naong murag special nga homo nga suki sa sugo. Diba ang dagway? Pang Jessica Soho, di parehas karon murag suspect sa suko. Duhare rason sa kabaguhan. Kung di para sa kaayuhan, para sa kadaot. Pero ang buang iyang gidungan kay maayo man ang pagkadaot. Resulta ba na sa depresyon? Ihilak lang na unya padayon. Pwede sa di mo kuluran akong abaga. Kung need kag shoulder to crayon. Pinakamay man no? Kung need kag shoulder to crayon. Bitaw, isulti na. Ayaw bag ikog-ikog. Ayaw pareha sa uban nga mag-astaan isog-isog nga mag-promote og hikog-hikog. Oops. Pero bitaw, di na makamatay ang bikog. Mas makamatay ang akong fault line kay mag-cause ni Uglinog. Oh. Time! Tawa ang kaloko. Rapolo Amihanan! Kapat nga batol ka ng gabayon na! Board versus Loco! Pagka ito balik ba eh! Tingnan. Kayo. Hindi hinapay si Loco. Judges decision! 5-0! Board! Yo! George naman yung back. Yo, salamat dyan. Bra! Judges, dali lang! Okay, botos George, boards. Effective na itong rarara, pero mas preparado magod mas nasa like content. So, although crowd control, mas control ni Loco, pero it's rap battle. So, Boto si Boards, mas prepare niya. Pero props ka, Loco, entertainment. Yo Lun, kid from Labangon, Batang Santa Ana, Diug kang akong gibot kasi boards Brad, kay. si Ganji! Kitagaan siya gift niya, gablihan niya ang Ganji brick. ha! Ako iboto iboto 1 para sa pari. Para na ko around 1 tabla sila. Sa round to na ko ni ang consistency magod ni kuan Wala Ganji! boards ato. May nagdabi to. May lang to sa duwa. Wala Ganji ha! Ang bicep apo by bar. Climax, Mas tagal na napakita si boards. Syntax ban! Props ni Yo Lawrence, giboto na si boards all 3 rounds. Basta all 3 rounds si George.